tools in order ang mga tools karon kita motubo sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang usa ka tool ang pag-fellowship, ang paghugoy-hugoy mga sisters. So karon mga sisters, amo i-present ninyo kung giunsa namo pagkat-on mga sisters ang appropriate God's wisdom and power for us mga sisters sa amohang committed na relationship dinhi sa handmaids of the Lord. So mga sisters, unsa man din ang Couples for Christ Handmaids of the Lord? Ang Couples for Christ Handmaids of the Lord mga sisters, usa ni siya ka trabaho ni Kristo nga diin mo improve ug mo lift up mga sisters sa usa ka Kristiyanong mga kababayan, no? Na committed siya nga mo trabaho sa iyang kaugalingong kausaban sa iyang kinabuhi sa pagsangyaw ug i-win niya ang kalibutan mga sisters para ni Kristo through the power of the Holy Spirit. And si Mama Mary nga ihang model. So ang Couples for Christ Handmaids of the Lord mga sisters, usa ni siya ka ministry sa Couples for Christ. So ang Couples for Christ mga sisters, muna siya ato ang main, muna siya ato ang parent organization. So ang Couples for Christ, naani siya yung mga ministries nga gitawag from womb to tomb. Katong Kids for Christ, Youth for Christ, Singles for Christ, Handmaids of the Lord, ug ang Servants of the Lord. Muna siya ang mga ministries from womb to tomb. So ang Couples for Christ Handmaids of the Lord ay mga sisters, usa ni siya ka renewal, Christian renewal and support ministry for mature women. Parehas, ni-cater ni siya, parehas anang mga single mothers, parehas sa mga widows o mga balo, mga divorced o separated women, single mature women, married women whose husbands are working in another country. Itong married women whose husbands nga dili willing musod sa religious group, katong mga migrant workers, katong mga kababayan nga nasa presuhan. So mao ni siya ang gi-cater sa handmaids of the Lord mga sisters. So ang Couples for Christ mga sisters started in 1981. Nga naay 16 ka mga couples na sila mga sisters. So ang Couples for Christ in 2015 mga sisters na may 700,000 adult members ug 300,000 kids and young adults members in 105 countries. So kung naang may mga relatives sa laing nasod mga sisters, pwede ninyo sila ipa-join og Christian Life program sa Couples for Christ. So ang kaning handmaids of the Lord mga sisters, nag-start ni siya, di ba ang Couples for Christ man ang nag-una. So karon nag-start ang handmaids of the Lord since 1993. June 18, together sa ubang mga ministries katong Kids for Christ, tong Youth for Christ, Singles for Christ, Servants of the Lord, and Handmaids of the Lord. So 28 years na takapin in service mga sisters sa ang Handmaids of the Lord, uban pang mga ministries. So ang Couples for Christ, day mga sisters, officially gi-recognize na siya mga sisters sa Vatican as a private international association with pontifical right. So ang Handmaids of the Lord is one of the family ministries, muna akong ningon ganina, sa Couples for Christ for Christian women. So ang Couples for Christ, Handmaids of the Lord, iyang giim nga ang tagsa-tagsa ka membro
sa handmaids of the Lord mutubo nga mahimo siyang balaan nga pagkababay. So what are we called to do diay mga sisters? So mo ni atong Couples for Christ hold vision. Women in the Holy Spirit joyfully proclaiming the greatness and glory of God as Mary did by living out her fiat, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word, in selfless love and discipleship. So i-proclaim nato mga sisters, no, ang greatness sa Ginoo. So mo ni atong Couples for Christ Handmaids of the Lord mission statement. The handmaid of the Lord is a creation of God, clearly called to the mission. So na akong na-mention ni ganina, sa ato ang personal nga kausaban transformation nato sa pagsangyaw, evangelization, to bring her family and others. So sa inyong membro sa pamilya, inyong sandadon padong diha sa ato ang community, especially sa mga kababayan, to a renewed life in the Lord and a wholehearted service to bring glad tidings to the poor. So mo ni atong mission, old mission, personal transformation, evangelization, service to bring glad tidings to the poor. So ang Couples for Christ, mga sisters, naa din siya yung mga program. Muning gitawag og ANCOP, Answering the Cry of the Poor. So ang ANCOP, mga sisters, mo-provide din siya og shelter, health, and education. So kung kamo mga sisters na amoy mo graduate na mo sa Handmaids of the Lord, inya namoy mga anak nga dili ninyo kaya i-send sa school kay kulang ang inyong money, pwede ra mo sponsor ang Couples for Christ, mga sisters. Inhanglan pod ang ihang grado 83 ihang grado, ihang average grade niya. So i-apply na ninyo siya, mga sisters, inyong anak or kinsa pa diha inyong kaila. Ug ang cornerstone, kaning cornerstone, mga sisters, di ba, na may mga bata karon nga kanang hinay bitaw ilang kat-on sa mga sisters na slow learner ba, kaning cornerstone ang mo serve ani ang Singles for Christ. Moadto sila sa kanang sa school nga mutudlo, mo tutor sila sa mga kabatan, sa mga bata nga mga slow learner. So naapod tay social development programs, mga sisters, kaning men and women in uniform, sa in prison, good governance, cooperatives, naapod tay cooperatives sa environment ug migrants. So ang atong Couples for Christ Handmaids of the Lord statement of philosophy. So the following express the beliefs and ideals of Couples for Christ Handmaids of the Lord as a family ministry of Couples for Christ, from which flow its Christian values, behavior, as well as its programs, teachings, and approaches to Christian renewal. So kita, mga sisters, ni believe na ang Ginoo naghihimo kanato mga human beings in His own image and likeness. So dapat dapat na atay personal worth, na atay bili ug dignidad. So i-reflect nato ang divine image, no, sa Ginoo sa atong hunahuna, sa atong trabaho, sa atong mga actions ug atong pakigrelasyon. So ni-believe po ta, mga sisters, na ang family is the basic unit of God's kingdom, where human life begins and nurtured. No, diha mong gid magsugod sa pamilya. So kinahanglan ta mo protect ug i-prepare nato, mga sisters, to face the changes and challenges, mga sisters, ato ang life. So ni-believe po ta na ang handmaids of the Lord gitawag sa Ginoo
nga mahimong balaan nga pagkababay. So mukumit ta sa atong kaugalingon mga sisters nga mahimo tang Christ-like, maparehas ta sa Ginoo. True sa pamaagi nga kita mahimong mainampuon. Magtuon ta mga sisters sa mga materials, mga sa Biblia, mabasa ta sa Biblia ug atong puy-an ang pulong sa Ginoo. Ug mo commit pud ta mga sisters sa Ginoo ug sa ato ang kasilinganan, sa ato ang pagkahambol, mapaubsanon ug selfless service nga maningkamot ta sa ato ang kasing-kasing ug kusog to bring the Lord's love and light to others nga atong mapadala sa uban ang kahayag ug ang gugma ni Kristo sa uban. So ato ning mahimo mga sisters kung i-invite nato si Jesus nga mahimo nato siyang Lord and Savior, nga mahimo nato siyang Ginoo sa tanang area sa ato ang kinabuhi ug i-allow nato ang Holy Spirit nga mo lead ug mo empower nato nga magpakabuhi ta diha diin kita gitawag sa Ginoo. So as partners of the mission of Couples for Christ mga sisters, the church, the handmaids of the Lord members may promise to live a full Christian life that reflects God's divine image and love in all their actions and relationship. Actively participates in all aspects of the work of Couples for Christ. So mo-active kita sa mga trabahoon sa Couples for Christ, especially in its work with the poor. Ug mo-suporta pud ta mga sisters sa trabaho sa Ginoo through sa pamaagi sa ato ang oras nato, sa atong mga talento ug sa ato ang treasure. So ang ato ding Couples for Christ, handmaids of the Lord covenant meaning agreement nato mga sisters. Behold, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word. Ato nang mabasa sa Luke chapter 1 verse 38. So mo ni atong covenant agreement, trusting in the Lord's help and guidance. Nga I shall live as followers of Christ. So mo magpakabuhi gyud ta nga mo follow gyud ta ni Kristo. Magampo ta o mubasa ta sa Biblia kada adlaw gyud. Nya mo avoid sa tag mga sala mga sisters, mga sitwasyon nga kita mga kasala pud ta. Ato sang ibutang ato ang kaugalingon nga put in order mga sisters sa ato ang kinabuhi, sa atong private life. Ug mo take ta sa atong responsibility sa katong mga tao nga depend nato para sa ilahang Kristohanong kinabuhi pod. Ug mo participate ta kanunay sa worship in a worship life sa simbahan. So ikaduha mga sisters, mo commit pud ta nga mahimutang active sa Couples for Christ handmaids of the Lord. Mo attend ta sa mga small group meetings regularly. Ug mo support pud ta sa good order of the meeting. Ug matinud-anon ta mga sisters nga mo appeal gyud sa mga activities sa atong grupo. And relate in love, loyalty, and respect to all sisters in the body. Kung mo intercede ta, mo ampo pud ta kada adlaw sa atong grupo o sa atong mission isip sa handmaids of the Lord. So ang ikatulo mga sisters, so kinahanglan ato sang ihatag atong kaugalingon nga maabil ta para sa serbisyo sa Ginoo. Nga ato madala ang mga kababayan nga wala pa na reach out sa uban dinhi sa handmaids of the Lord ato silang ipa-join. Ug ato pud ihatag atong time, atong resources, katong treaties, the time, talent, and treasure
diha sa serbisyo sa Ginoo. Sa panahon kita tawagon na ta mga sisters sa Ginoo. Tawagon ta niya para mo serbisyo diha sa iyang parasan. Ato sa himon atong kaugalingon mahimong instrumento nga atong madala ang ubang mga kababayan nga mahimong aktibo pud sa ilang kinabuhi diha sa simbahan o sa atong community nga handmaids of the Lord. Ug mosuporta ta pud ta mga sisters sa mga trabahoon sa Couples for Christ ug sa tanang ministry katong Singles for Christ, Kids for Christ, tanang ministry gid. Ug magtuon pud ta mga sisters nga kita motubo as a woman of God. No? Mo-attend tag mga courses, mga tanang teachings, retreats, workshops, conferences sa Couples for Christ Handmaids of the Lord. O diligently study ta sa mga materials na gihatag nato sa Couples for Christ Handmaids of the Lord. So unsaon man to pagsuporta mga sisters sa usag-usa nato mga sisters? So makasuporta kita sa usag-usa ka nato mga sisters through sa households or household groups. So after that yung mga sisters mo graduate mo sa Christian Life program, og himuon na ninyo nga mo commit mo sa Handmaids of the Lord, tagaan din mo ma-assign din mo og household groups. Ang household groups mga sisters, nag-compose na siya og 4 to 7 members sa Handmaids of the Lord. Mga members sa Handmaids of the Lord kamo. 4 to 7 mo kabuk sa usa ka household. So mag-meet mo once a week. Then sabutan na ninyo kung unsang adlaw anang simanahuna. Nya puli-puli na siya sa isa ka household, di ba? Kung 7 mo kabuok puli-puli asa nga balay. So ato day ni siya i-healed sa inyong balay. So unsa man da i-purpose mga sisters? Nganong na may household group. So ang purpose mga sisters nganong na household group para naay intimate environment. Haron naa ko'y personal support sa inyong Kristohanong kinabuhi. Ug mag-provide po ni ang household mga sister groups og encouragement. Ug naa say dali nga pagtubo sa inyong Kristohanong kinabuhi. So through sa household groups mga sisters, makashare ka sa imong experiences sa gugma sa Ginoo nimo. Ug makatabang pud ni siya mga sisters kung naa kay mga kalisdanan, obstacles sa imong pag-journey sa imong Kristohanong kinabuhi. Og ang household groups makadevelop pud ka og through friendship, through sisterhood. Kay kung wala na siya ang true friendship o sisterhood mga sisters, na ay lack of joyful sa inyong grupo. So unsa man di ay purpose mga sisters nganong adto man gyud i-heal sa inyong panimalay. So ang purpose nganong adto i-heal sa inyong panimalay kay tungod ang balay mga sisters mao ni siya ang domestic church ang balay. Domestic church meaning refers to a family, the smallest body of gathered believers in Christ. Mao na siya nganong adto sa balay. So kung adto sa balay i-healed ninyo mga sister, sure gyud nga naay abundant blessings maabot anang panimalaya. So kung mag-prayer meeting na mo, musulti gyud mo sa iyong leader. So kaning household groups na ginay led by a head handmaid, na ay mo-lead ninyo nga handmaid. Musulti gyud mo nga kung sa inyo na nga time nga sa inyong balay adto gyud sa inyong panimalay kay naay blessing sa Lord. No, sa inyong panimalay kung anha gyud i-heal sa inyong balay. So ikaduha nganong adto sa balay kay tungod usa na siya ka way or tool for evangelization. Kay
sa sud sa inyong pamilya, sa inyong panimalay mga sisters, makahibaw siya kung unsay gibuhat ninyo. Unsa inyong kanang gibuhat sa inyong household nga nag-ampo mo. No? Mahimo usad mong tao nga mahimo mong tao who are living their Christian life, their Christian faith openly and powerfully. So katong mga silingan ninyo, mga relatives, one way na siya nga, nag-ampo day sila, ako mag-ampo ko day ko eh. So mo ni siya, one way na siya for evangelization. So ang household prayer meeting mga sisters, naa siya ingredients, tulo ka ingredients. So inyong buhaton ana sa inyong household prayer meeting, household groups ninyo, mag-ampo, na ay sharing and discussion, ug na ay fellowship ang paghugoy-hugoy. So how do we support one another? Moto akong gingon ganina through household groups. Naatay daghang mga teachings mga sisters kung mo say yes mo join yun mo sa Caucus for Christ, Handmaids of the Lord, i-equip mo ni Lord mga sisters, daghang teachings inyong maagian nga haron na ay kausaban sa inyong tagsa-tagsa kinabuhi. No? Kung unsa mo sa una, malahi na iyong aura kung maka-join na gyud mo, labi na karon naka-join na mo sa Christian Life program nga mga teachings, talk number 1 to 11 na mo. So malahi na yung aura sa una, magul-anon mo karon malipayon na, makita na ang sadya sa inyong naong mga sisters. Labi na gyud kung mo join, mo commit na gyud mo mga sisters sa Handmaids of the Lord. Mo say yes na mo sa covenant. So sa atong mga teachings mga sisters, naatay gitawag nga covenant orientation. Sa kaning covenant orientation mga sisters, himuon ni siya 3 months after sa inyong CLP. Ang sa kaning marriage enrichment retreat, para ni siya sa mga couple sa inyo sa Handmaids of the Lord, mo ni siya gitawag og Handmaids enrichment retreat. Himuon ni siya 6 months after sa inyong pag-attend sa CLP. Kaning financial stewardship, inyuhan ni siyang ma-attend. I-attend din ninyo 1 month after sa Handmaids of the Lord Enrichment Retreat. Kaning evangelization training, mo attend mo ani 12 months after the CLP. So living, so mo attend gid mo gihapon mo ani nga teachings, living as a people of God, Christian personal relationships, o uban pang mga teachings. Kaning other regular activities mga sisters na apuntaan na kanang naatay gitawag nga international conference mga sisters, natay annual leaders conference and team weekend. So among international conference mga sisters karong umaabot May. Naputay monthly prayer assemblies, mo na siya gitawag chapter prayer assembly. Naatay Lord's Day celebration, natay mga anniversaries, family day, and church lead activities. So mga sisters, we are called to be part of God's work. No? So kinahanglan mga sisters, mo say yes na ta ni Lord, no? Gipili gid mo ni Lord mga sisters. Para gusto si Lord nga matabangan mo sa inyong pag-journey sa inyong life mga sisters. So muna siya ang end sa akong talk mga sisters. May God be praised. Daghan kayong salamat Sister Susan sa imong manindot kayo nga mga to karong